Sus, Jisa, may gani kining papuo ka na ko, Jisa, nga wagi ka ning kuyo kato imong uyab nga murag naog. Alimukon. Wala giti, salamat kayo ti ha. Kung sa kung nagtuong nga to, dito yung naong Ikaw ba, dili makamagtanaw intawon anang manguyab nimo. Punit kay punit raman intawon ka. Kay bawo siya gilumay ko ba? So kay bawo nga. Ginugol Ang tanaw mo gula ko niya kay si Coco Martin. Ya. Nabanto ka kung ulo mo to, nahimo na siyang kanang buko ni Coco. Ginoo ko intawon nimo, Jisa, bisag kuko ni kuko ato. Wa adyo to kato nga. Napay ilong ato ay hangad. Dako kay murag palwa. Sige na te, dagang nagyaw-yaw ni mo te. Eh, Diha na kay ka te. Di na kagad mo, adto ko lungsod kay nagpadas mama og kuan kwarta. Kay babe katong mama abroad ra ba nagpadag kwarta kay para magpuyo mo diri sa balay palitan ta mo diri og kanang kuan TV nga dako kayo murag sini. Ayaw paglakaw ha, diha ra ka. Oh, diri ra ko te, ang pahangin ko diri kay init kay sa balay. Sayang nga gitu. Lami ara ba tan Jisa gid. Ako hangod. Naghinangol man god og torjer ning dayon nyora. Kay guwapa naghinangol. Nataba na tan ako Jisa ron dito na ta mi dito sa bukid ron nag inabalay o may atong payag akong gihimo. Ning tilaw pa kog usa. Sakpa no napantok yang naulian. Ilan malasa sayang nga ganoon. Nani? Ay. Yeah. Jisam no, klaro kay amag kay sa layo ba. Pwede iiwag gina kagabi. Mindset na sa taan eh. Sa may kumbuhaton diri ha. Nga ako nang maakit ba. Balik. Ayay tara. Tara. Mungkin hinog. Kini. Orang yang makabawi niya. Utot sa lola po sa mundo. Maglabad o sa hyperme. Paksit na. Kabog putsin tik-tik. Eta na eh. Sa kunaw nakambrasan sa iyo. Kumusta naman ka? Ngani naman ka diri. Dili ka nang ako mangayor akong suri sa nahitabo. Wala na ko'y plano atong kanang atong nahitabo. Mo rin na pagkapala kanon ko nimo, di- lumayon. Dili. Ako dawat na gid nako nga dili ka para nako. Manang ning ari Kani ko. kay baw ka. Manang ning ari ko para mangaya kog sorry. Pasensya kayo nga. Akong gift para nimo. As ka ng sorry ba? Kanang para dili na ta magawala Kaya dawaton ko na dapat palayo na ka ha. Oo, mapalayo ako. Oo, di na ko mapaduol lagi nimo. Basta dawaton ni means nga napasaylo na ko nimo. Ya mo palayo na jud ko di na jud ko. Bantay ka. Oo, lagi Di ako promise. ganahan nga makakita gihapon mo nimo diri ing lugar ha. Dapat Oo. naka-iris na ka diri ing lugar ha. Oo, cross my heart, mamatay pa yung silingan. Sige, bantay ka ha. Oh. Kanang duhay mo. Duda ko ba? Lubay ni gibutangan ni mo kuan sa kada unsay tawagan na. Wala na lumay, wala na taon lumay nga. Kato nagkat-o na gani ko atong una gilumay tika pero karon wala na. Unsa? Uy, unsa mo ka? Uy. Nya kana. Ato na ka. Ito na. Ah, Kinadto na dito. Salamat kayo nya kanang. Salamat kay sa memories na to. Narito yung memories. Oh, wala limot lang ka pero kanang nataopan gyud ako na imong tugkanan diha sa kumuhon. Nga nalimot lang ka to pero sorry na kayo. Sige, Nako na eh. bye-bye. Yucks. So, masani siya muhatag bayabas. Ewan, si asit. So, di mo ko ginahanga. Way asit? Ayaw eh. Jisa! Jisa! Asa man yung bayhana? Uy, ganiharam ko pinangita ani niya. Jisa! Jisa! Inuktok na sang kanahan ay. O Jisa!
te. Tin, ganyan kung tinawag mo. Nag-usa makadiri. Problema ko te babaitan mo te. Amiga ti sal haay kayong. Kumulingkod o nagkikit man ko. Hindi ka manikod sa Hindi na, Tin. Saan naghihinok ka mo? Pait kayo may amiga ti sa. Laya ti boring kayo ba ako? Ganahan di ko maglaglaag. Alam mo suway kong disco. Musuway kong disco. Di ako man ang bayabas te. Timing nga, bukang butang ka diri bayabas. Bayabas, dahil ka di ay. Bundog na din, huwagtang ka. Ano lang na, favorite man sa lain mo sa'yo. Ano lang natin eh. Oh my Saan di ka god. diri, kung kay kagpanglantaw. Hingi talaga ko ka ng amiga ti ba. Buti ako may amiga ti. Uy, ginahan ko ng sudal mga disco. Sus! Ayaw na lang taan ng amiga di sa kay. Maura na magdaog dimal sa imong kinabuhi. Kanang na amiga traidor? Anak talaga natin. Kanang bas Kira. Masagad. Mura maglendaig baho upod ni imong biyabas. Klaro kay ang punuan na nag-iian eh. Bang luglog. Pero lamay man kang bayabas te. Palami sa no. Ayaw na lagi pag-ambit-ambit ng mga amiga-amiga ka. Wa gihapon ay pulos. Dara nagkuan puyo diri sa balay. Kaya sa puyo sa balay te. Laay ka ayo. Boring kayo yung life na ako te. Boring jud. Dito di ko sa unahan te. Basim sing bilang amiga ti uyab na lang largo. Unsa man jud pangita nimo? Uyab o amiga? Amiga pero na si ano ba? So ha. Pagkaw kag bayabas oh. Muha na lang na eh. Kuwang Dim de kanid dai. hinatag na eh. Ah. Nga dim de kag ganihar kung pinangita nimo kay maglungag unta ka didto am ka naglungag. Oh, ba ko kalungag te? Nami mde mo yabas bahalag bahong luglog. Ko tayo mukha na lang, mamay asin. Kita kung kakasin ay. Ikaw, makipili ako, ganahan mo kulay Paris te. Ikam kaon. Ang puyo ng diri di mo kagawin sa mga amiga kay wala na pulos. Amiga kaliha na pulos. Lagi baho ya basa pero lami non. Pamutaw ka na diri mo na ako man siya diri eh. Lakaw na dito na. Oh no. Sir! Wapo nagsisir ka ayo ron no. Sa una, ipatian ka nung sisar ka nung upuhan ka. Wapo kay ka sir. Ginalan sisar. Di ganahan ko. Ay sir. Wala ka lang sa bayabas. Wala, okay. Mamay asin sa gimatag, bayabas ka. Hello, hunta si sir. Oy. Ano sumang ka? Asa man ka ba? Ayaw ba? Wapo kay ka sir. Sa una, raman na kayo ba, bangko? Huwag kay ka sir. Kasi motor ko luglog sir. Sir. Malaway. Baba kasi sa